malipayong dayong kilom-kilom Subo, Kabisayan ug Mindanao nila sabing sibig gikan diri sa Bukirang Barangay sa Kasili sa Konsolasyon para sa laing sugilanon nga mong iasoy ninyo karong hapuna nga atong gitaytulan og kodita. Natunong ni sa pagbutiag ni AFP Chief Romeo Browner nga dunay planong kodita batok sa administrasyon ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. In fact, mato ni Browner, nakaistorya niya ang pipila ka retirado mga opisyal sa Armadong Kusog na nagpaluyo ining maong kalihukan ug iya silang gipahinuluman nga samtang ilang katungod ang pagprotesta pero dili angay i-appeal ang aktibong mga sundao sa Armadong Kusog sa Pilipinas. Dinhi sa ato sa Subo, bisan sa kalayo nato gikan sa Metro Manila, nahimutang kabahin sa pipila ka mga coup attempts batok sa administrasyon ni kanhi Presidente Cory Aquino. Ang labing seryoso nga mga coup attempts na resulta sa pagsira sa kasagaran sa mga radio stations, gawa sa among radio station sa una. Ingon man ang pagtakop sa First Mandawi Mactan Bridge. Usa na sa mga nahimong eksena sa pag-alsa sa mga sundao na nidapig nilang gringo hunasan o kaubanan. Pero ang akong iasoy ninyo karong hapuna, mao ang wa kayo mahibaw-i sa kasagaran sa mga Subuanon. Napipila sa mga coup plotters ni ay mga land holdings, dunay mga katigayunan dinis ato sa Subo. Ug in fact dunay mga illicit relationships dinis sa Subo. Tungod sa popularidad ni Gringo Hunasan, easily he was the most popular sa tanang mga sakop sa Reform the Armed Forces Movement o RAM. Katong gitawag ng mga RAM boys ni kanhi Defense Minister na himong Senate President karon bag-o o karon Presidential Legal Council ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. nga si Juan Ponce Enrile. Si Gringo Hunasan maoy murag nahimong simbolo. Kung tungod kay gwapo mas Gringo Hunasan ang iyang dagway maoy nahimong hulagway sa kabatanon, sa idealism, sa kaisog sa mga Ramboys. Ang original nilang plano maunta pag-atake sa Malacañang, ang pag-hostage sa mga Marcos, pero ni-leak man ang ilang plano, mautong na ahat o kapisto ang ilang giplano nga kodita o natanggong dito sa kampo Aguinaldo si Enrile, natanggong sa kampo Crame si Ramos, ito napugo sila sa paggamit sa duha ka kampo, pagpalipod sa duha ka kampo gikan sa pressback o pagpangatake sa diktadura. Pero dinhi Subo, doon pipila ka aspeto sa kodita nga wa kay mahibaw sa mga Subuanon. Kadto si Gringo Hunasan, nagtago-tago sud sa daghang katuigan. Kay si Enrile na priso, sali man ka inladakpan, di man ka tago-tago si Enrile tungod sa iyang kainila. Si Gringo Hunasan maoy iyang labing sinaligan nga sulugoon o mao'y kanunay nga magpasiugda o mga kondita mo muduaw o mga kampo sa militar, epektibo kay suging kuhunasan sa mga recruitment. Na dinhi sa Subo, ang main connection nilang Gringo Hunasan mao si retired General Tiburcio Fusilero. Kadto si Fusilero na kontrobersyal to sa siya din nahimo siyang hepe sa kapulisan sa Negros Oriental, diyang gihasi niya ang pipila ka mga sakop sa media nga wa siya ganahi sa ilang mga pangutana. Pero na-assign sabto si Fusilero, dili na siya sama ka kontrobersyal, ni kalma na siya jutay din sa ato sa Subo. Unya, nahimo gito siya nga kinadak-ang opisyal sa kapulisan din sa ato sa Central Visayas. Ang katapusan ako nahibawan ni General Fusilero, maong pariha bitaw anang kulto sa Surigao del Norte, sa Sitio Kapihan, sa lungsod sa Socorro, sa probinsya sa Sitio Kapihan, Barangay Siring, sa lungsod sa Socorro, sa probinsya sa Surigao del Norte, doon nga nakakuha silang kontrata uban sa Department of Environment and Natural Resources aron sa pag-atiman sa kabahin sa kalasangan sa DNR na sila may manunong kahoy, sila manalipod sa mga punuan sa kahoy gikan sa mga manghilabot. O karon gipuy-an sa kulto diha sa
Sitio Kapihan, nakakuha sa banang kontrataha si General Tiburcio Posilero. Sama sa kulto 25 years ambot karon na pupos na ba kadto maong kontrata ni General Posilero, pero ang iyang grupo mo ay nagpreserbar sa pipila ka mga kabahin sa bukiran nga mga barangay, sa kalasangan sa pipila ka bukiran mga barangay sa probinsya sa Subo. Pero na kontrobersyal sa ito, kay gipasangilan si Fusilero nga nipasud o mga negosyante anang supposedly luna nga para lang sa kalasangan, para lang tamnan o mga kahoy, kunya dili mahimo nga himuan o mga negosyo, labaw na o dili man gani itugot ang human habitation. Kaya mga manilagda sa Department of Environment and Natural Resources. Pero ang atong sugilanon karong hapuna, magsentro og laing coup plotter. Pasayloa di lang ako nganlan, di lang ko maghisgot o bangangan, kay dunay may lambigit ani nga pipila ka inila mga pamilya dinhi sa Subo. Unya, nang hamtong naman ni sila, tiyali na, himutang na gani tiyali ang ilang mga pamilya, di lang ito hisgutan ang mangangan. Usa sa mga coup plotters, sa height sa iyang pagtago-tago, gikan sa gobyerno, nagtukod og Pinoy-anan dinhi sa Subo. Kay gawa sa iyang inila kaayong kapikas dito sa kauluhan, doon na siya lang hinigugma dinhi sa Subo. Tingali makasabot na mga anong dili tabagngan o mangangan. Aksidente kaayo ang akong pagdiskubre sa iyang Pinoy-anan. Reporter pa ko niya to sa ABS-CBN. Kana kong reporter nga suruyan, kana bang reporter nga maadto ka mga lugar nga usually dili nimo atuan. Ikahibaw sa mga tao nga reporter ka, daghan kay mo duol nimo. Of course, uban ang hangyo nga dili sila ilhon, hunghong nimo o mga kasayuran. Usa sa mga luho kay subdivisions dinhi sa ato sa Subo, paliw kayo ko pangutana unsang syudara. Nakasuroy ming Dr. Iris dito sin. Wa pa man tay kamatawa, pag yung kamatawa to sin. Kay pila naman to katuig ganilway, patanon pa mi Dr. Iris adto. Nakasuroy mi ini maong subdivision. Unya, giingnan dayon mi sa pipila ka mga mulupyo nga kaila sa Dr. Iris, maunay bahay sa kuan. Ginganlan ang coup plotter. Nindutang baya. Isawa pa ng human pero gipatukod niya para sa iyang hinigugma, sa iyang uyab dinhi sa Subo. Ang bahay kuan kanang gated na siya kural, pero ang iyang kural kahoy, dili puthaw, pero kahoy bitaw nga magsikit nga gamay ra kayo ang kingi, gamay ra kayo ang latang nga makalili ka. Now, of course, reporter man ko, naglabay-labay ko nuhay mi, walking ko nuhay mi, pero muhapit kog lili. Kung way tao, mulili yung tarong, kung doon ay tao, musibog kog jutay. So, paglili na ako dito sa sud, normal ra, na ibahay, na mga sakyanan, mingaw, dili daghan og tao, way mga bata. Ang gidungog nga, uyab to siya sa mga coup plotter dinhi sa Subo, unya nahigugma kayo ang coup plotter niya, matag karon unya mukalit na itong pakita ang mga coup plotter dinhi sa Subo, di man gud tinuod ang pagpangita gid niya. Kay kung gitinuod pa gito siya pangita, hagbay na to siya nadakpan. Pero tungod sa kadaghan sa mga ramboys, ng mga sympathizers, kini mga guardian, suguan pa nga mga kauban nila, di gito siya madakpan. Unya, aride ko no siya dinhi sa Subo. Kabahin katong baya, usa to siya mga taguanan dinhi sa Subo. And of course, di gyud ka kung wa kay connection sa ramboys, di gyud ka mag-expect na ato siya puyo dito kay luho kayo ang subdivision. Do pa maka-expect ba nga doon na siya kwarta ingon anak kadako, di mo siya kwarta. Kay katong iyang girlfriend din Subo, wa man to idungog nga doon ay dakong katigayunan, iya gitong kwarta. So kinsa may naghatag niya atong kwarta ha? Di man gikan katong dako kay kwarta pagtukod siya katong luho kay lambay. Ini mga subdivision sa Subo. So mao to nga siya tanga-tangi liw ti ali og butunga diha ma-exclusive nimo. Pero wa jud may magkaatol sa coup plotter. Pero later on nangutanan ako, kailan ako sa iyang hinigugma, nakailan ako sa pamilya sa babae, nangutanan ako na ingon sila tinuod yun na. Naagi na sila yung relasyon, so kad pasaw na. Ug bisan ang asawa ining maong coup plotter na hibaw anang ilang relasyon, mao na nga niya diri ipuyo sa Subo. Aron nga dili ba maduol dito sa lehitimong pamilya sa kauluhan. Yung human adto, doon na siya nakasulti na ko, liho ka ng coup plotter.
nasa na beach resort sa usa sa mga lungsod sa habagatang Subo. Kung ba, naghahanap ko ni kwarta ini ni Dutas Beach Resort liyo. Unya, mukalit lang abot ng mga armado, nagpasabot na siya diha, na siya magtago sa beach resort. Katong mao beach resort, naa sa gibutang sangan ini babae. Ini ang hinigugma din sa Subo. So batag karon og unya, moabot sab kuno siya dito sa beach resort. Unya ang mga pulis lagi sa una, mulingyo man. Bisan ba og gi-deklara siyang kontra sa gobyerno, pero daghan kay siya mga sympathizers sa mga naa sa aktibo nga serbisyo, kay ila to mga junior officers sa una, ila to mga kaila, ila to mga classmates, under sa ilang mga classmates sa Philippine Military Academy, wa gi nakabadlong nila. So magsud gawas na to sila dinhi sa Subo na way makabadlong nila. Ug mo to wa gid siya madakpi. Eventually nadakpan siya sa hiningusgan na yun nga operasyon dito sa Kauluhan. So, nahimo itong subsuman sa mga itabi-tabi din sa ato sa Subo na ang kuplater wa madakpi, pero ang iyang kasing-kasing nadakpan o usa ka Cebuana na iyang gihigugma o iyang gikapuyo o iyang gitukuran og bay sa usa sa mga luhong subdivisions o iyang pagyung gitukuran og beach resort sa habagatang Subo. O katong mong iskandalo nagpadayon. O gani, sa dihang eventually ang maong co-platter ni gawas na, nagpadayon. Nga mag-anian siya din sa Subo, magpasumangi lang nga moduaw sa mga guardians, nga mo inaugurar sa ilang grupo, utambong sa anibersaryo, pero nahibaw ng tanan adto siya dito mupuyo ining Pinoyanan sa iyang hinigugma sa usa sa mga luhong subdivisions din sa ato sa Subo. Na eventually, ang popularidad ini maong rebuilding mga sundao napapas. Sa dihang naklaro na ba na ang ilang kausa dili good governance. Na ilang isaway pag-ayo si anhing Presidente Cory Aquino, gikodita nila sud sa makadaghang higayon, ang ilan ay tuyo aron pagpuli sa gahom, dili ang pagtukod o mas maayo nga panggobyerno. Kay nakit-an man eventually nga kadto do na sila funding, daghan kay sila kwarta, dili tinuod nga revolusyon tong ila, dili sila tinuod na mga idealistic nga mga sundao, kay sa ila sa din kaugalingon nga mga kapasidad diyang napahimutan sila mga posisyon, may isab kay sila mo palusot og mga shipments, may isab kay sila mo pa yuhot og mga kontrabando, may kay sila mangwarta sa ilang nagkalain nga mga pwesto. So nabuak ang ilusyon nga mga idealistic, mga prinsipyado ang mga major personalities sa mga coup attempts batok ni anhing Presidente Cory Aquino. Motong pipila nila ni suway og dagan og mga posisyon, dunay pipila nga ni daog, doon ang kasagaran na pildi, wa jud makadama. Og ang usa na nakapwesto na hilabigit pag yun og dako kay iskandalo sa og nakasuhan gani sa dako niyang iskandalo sa pondo para unta siyang proyekto nga napamatud-an sa investigasyon sa Commission on Audit o sa Department of Justice nga gipasimang sa iyang pribado nga panudlanan. Gipaagi lang mga foundations, gipaagi lang o mga people's organizations. So kauaw nga sa iyang kabatanon nagpatuo siyang idealistic o nagtinguha og good governance, nangampanya batok sa pangurakot, na pamatud-an hinuon nga utrong badlungon o utrong kawatan sa diyang gihatagan na siya og gahom. Kining grupo sa mga revolusyonaryo, mga seniors na ni sila karon, ikumpara sa grupo ni kanhi Senador Antonio Trillanes IV. Silang Trillanes mausap ng ilang kausa. Tilusan nila ang ilang kodita batok ni kanhi Presidente Gloria Macapagal Arroyo tungod sa korupsyon. Ug labihan ka popular ni Trillanes sa pag-ulbo atong iyang kodita nga bisag na priso si Trillanes atol sa pagpangampanya, hapit tanang suok sa Pilipinas dunay ngan nga Trillanes. Mao matong higayunan naka suroy may kamigin, hasta mga bukids kamigin, hasta kanang mga gagmay kay bato nga
naa sa hilit nga bahin sa Camiguin, naingan nga Trillanes. Naay mga bungto dito sa Camiguin, way laing mga tarpaulins, wa pa man mauso mga tarpaulins sa una, katupa mo itong mga posters bitaw nga kartulina ang ipamutang. Naa dito, bond paper, kartulina, gibutangan og ballpen, gimarkahan og pentel pen, Trillanes. So sa iya sang height sa iyang popularidad, ngilngig sana si kanhi Senador Antonio Trillanes IV. In fairness to Trillanes, daghan kay pagsuway pagguba niya. Si kanhi Presidente Rodrigo Duterte ni butyag na doon siya mga bank accounts. Marot mas Trillanes, giadto na yung bangko, napamatud na dili tinuod ang mga bank accounts o nabisto si Duterte nga namakak o nangilad sa publiko. Gipasangilan si Trillanes nga iya kuno mga ginikanan, daghang mga palusot sa mga kontrata sa Philippine Navy. Gitarong sa pag-imbestigar, wa gyud papatudan sa mga pasangil batok ni Trillanes. So sa credit ni Trillanes, bisan ko ng administrasyon ni kanhi Presidente Rodrigo Duterte nga dunay 4.5 billion pesos nga confidential o intelligence funds kada tuig nga mahimong ibubo aron paguba niya, nakasurvive si Trillanes, wa maguba ang ngan ni Trillanes, although wa na siya ron sa Senado. Ambot mo balik mo pagdagan si Trillanes sa Senado, napildi, no? Napildi to usa si Trillanes napildi atong niaging eleksyon uban ni kanhi Vice Presidente Leni Robredo. Wa siya kabalik sa Senado. Pero hangtod karon si Trillanes na padayon pag-secure sa nilang Matubato o nilas Cañas o sa ubang mga testigo sa International Criminal Court sa kasong crimes against humanity nga gipasaka batok ni kanhi Presidente Rodrigo Duterte o karon padayon giimbestigar sa ICC. So sa lahi sa iyang mga seniors nga mga co-plotters na naguba pag-ayo, wa na ilha o wa na saligi sa katawhan, si Trillanes nagpabilin nga dunay kahigayunan nga makabalik sa katungdanan. In fact, si Trillanes gipasangilan nga ni baiid sa pamunuan ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. o posible gani nga makakuha og pwesto si Trillanes sa administrasyong Marcos. Pero karon si Trillanes di balik og aktibo, pero ang iyang gisigihan og tira mao ra gihapon si kanhi Presidente Rodrigo Duterte. Wa pa ko kabasa og mga pamahayag ni Trillanes nga nag-atake sa administrasyong Marcos. So kining mga co-plotters sama sa ubang mga politiko kamausang mo pahimutang sa ilang kaugalingon. Na usa sa mga kauban nila sa klase kay ang ilang klase sa Philippine Military Academy sa mga co-plotters katumang class 1972 o 1971 ba to sa Philippine Military Academy mao si kanhi Senador Ping Lacson. Kini si Ping Lacson wa gyud nimo maapil sa mga kodita, di siya pareho ka adventurous sa iyang mga classmates, pero usa ni si Ping Lacson sa labing kontrobersyal nga sakop sa ilang classmates kay panahon ni Marcos. Usa siya sa giilang nga mga abusado na mga opisyal sa Metrocom pa sa una. Unya si Lacson kamaog yun nga mo preserbar sa iyangan sa dihang na hepe siya sa kapulisan din sa Cebu Metro Discom, sa kato Cebu Metro District Command, o sa dihang naka-score siya og daghan kay mga sensational nga mga kaso mo to'y pagsugod og kahumot sa nga ni Lacson na nahimo niya taytayan siyang pagkapili sa Senado. Pero nidagan ni si Lacson og presidente kapila na kahigayon ang iya ra mismo mga classmates din sa Subo, katong iya mga classmates sa PME Class 71 ang magsige og sulti namo kay mao ra man say manglibak namo, manglibak ni Lacson at ubangan sa mga sakop sa media din sa Subo, di gyud na kadaog si Pinky. Kay mao man ilang angga ni Ping Lacson, di gyud na kadaog si Pinky. Kay ang baruganan ko ni Lacson is for himself, dili gyud para sa nasod. Ug kana kuno si Lacson, dili na siya mobarog nga kana bitong kausa nga apiki. Kasagaran mobarog na si Lacson sa kausa nga muhumot siya ngadto sa publiko or sa kausa nga safe. So makabantay mo sa baruganan ni Lacson pagdagan niya pagka-presidente sa eleksyong presidensyal atong 2022. Murag si Lacson og lusay. Way klarong baruganan. Batok ni Duterte, way klarong baruganan. Batok ni Marcos, wa kasabot mga tao perting gamay ras boto nga nakuha ni Lacson sa niaging eleksyon. Pero wa gid siya mo draw. In fact, ni-appeal pa siya atong binuang ni
Isko Moreno na pa-withdrawon nila si kanhi Vice Presidente Leni Robredo. So silang mga laki, murag gitabangan nila ang bugtong babae na kandidata pagka Vice Presidente na mas dako pa og rating nila. Kaya ikaduha man itong labing taas og rating sa mga presidential candidates si Robredo. So di masabtan ang ilang logic na ang number 2 ilang pa-withdrawon aron kuno sila mosaka ang mga number 3, number 4, number 5, number 6 o uban pa mga kandidato nagtinabangay batok ni kanhi Vice Presidente Leni Robredo. So si Lacson, tanto-tanto pahimutan siyang kaugalingon, wa gyud makapahimutang, although dunay kahigayunan na si Lacson mobalik na sab sa Senado, makabalik na sab sa Senado sa eleksyon karong 2025. Pero si Lacson nakaposisyon pag-ayo sa kanang iyang magpatuo ba siya nga independente. Although kung imog yung tan-awon ang baruganan ni Lacson, wa gyud klaro ang iyang baruganan. Naka-score siya anang iyang wa pagdawat og pork barrel, wa man gid siya mahilambigit og mga iskandalo sa pork barrel, pero kana bang mangita unta ka, maningil unta ka nga si Lacson mo take aning maong kampanya batok sa pangurakot, wa gyud ang kaayo ang mga baruganan ni Lacson, murag tuhik-tuhik lang, pero di gyud ka maka-expect niya nga siya gimungo og kausa batok sa mga naa sa gahom. Mura og usa ka bagsig panlingi si Lacson, unsay dangatan siya political future, unsay dangatan siya politikan ng mga ambisyon. Di kay siya mo invest sa usa ka kausa nga makatandog sa iyang politikanhon nga mga pangandoy sa kinabuhi. Sa niaging eleksyon, usa sa mga co-plotters nidaga na sa pagka-senador. Ya baho naman dyan siya kayo. Di na magyud mada, perti na magyong luura. Saya nga tungod sa kadaghan ba sa mga iskandalo nga nahilambigit na siya. So, unsa upan niya pag-project ang iyang kaugalingon isip revolusyonaryo nga between 1986 hangtod sa katapusan niyang dagan pagka-senador, natakta naman pag-ayo ang iyang nalata naman pag-ayo ang iyang kaduganan, nabisto man sa katawha Pilipinon, nga wa siya kalainan sa ubang traditional nga mga politiko, mahimo ganing mas kawatan pa siya kay nila. Iba mo sa iyang gihimo? Iyang utingkay itong iyang karaang litrato. Katong iyang karaang litrato ka, guwapo pa siya kayo. Black and white, iyang nagpaprinta siya pertindaghana. Wa gani butang gignan ang iyang naon, mao gibutang. Nangutan ako sa iyang mga alalay din Subo. Unsa may purpose ani wa gani ibutang ko siyang gidaganan siya. Mahibaw ra mga tawo liyon siyang gidaganan. Pero kana pagpukaw na sa katawhan nga natandog atong iyang kausa atong 1986 sa ilang pagrisgo sa tanan, sa ilang pagrisgo sa ilang seguridad ug sa ilang kinabuhi para sa kausa pagpukan sa diktadura ni Ferdinand Marcos Sr. Pero nisukwahi ang ilang mensahe. Ilang gipahinumduman ang katawhan sa iyang idealism in 1986, pero nidagan siya uban sa anak sa diktador. Ilang gipahinumduman ang katawhan sa iyang kabatanon o sa iyang kalunsay pa sa panglantaw sa pagtarong sa gobyerno, yet daghan kay siya pending na mga kasong pagpangawkaw siyang paggamit sa iyang pork barrel para sa iyang personal na mga panginahanglan. Of course, kitang tanan nahibaw sa gidangatan sa iyang kandidatura. So, bisan sa iyang pag-manipulate sa iyang public image na iyang ibalik ang iyang karaan kayong noun sa batanon pa kay siya, wa mairog ang katawan, wa matandog ang katawan. Maybe kasagaran kanis mga botante, wa naka hinumdum niya. So, iyang gi-overestimate ang power sa suggestion, ang power sa iyang image ni atong makakita ka ng dagwaya, makaingon ka nga sus ka iso gana, sus ka idealistic ana, sus ka dako sa risgo nga ilang gihimo aron lang pagbarog batok sa bangis nga diktadura ni Ferdinand Marcos Sr. Nahuman siya napildi sa niyaging eleksyon, wa na siya igdungog. After 1 year, hugod-hugod nga usa siya sa itudlo o mga pwesto, wa na siya itudlo. Pero I think nakakawat na sa silang ego para retirement. So hinaot, mangretiro na lang sila. Pero ang mas dako gid atong panghinaot nga uta mautingkay katong tanang mga kaso sa pangurakot.
nga unta malihok kining mao mga kaso sa pangurakot ug doon na tinuod nga mo prosecute nila base sa mga ebidensya, base sa mga dokumento, mapamatud-an kini mga pasangil sa pagpangawkaw batok nila uban ang panghinaot nga mauli ang katigayudan sa katawhan na ilang nakuha, na ilang nakawat, na ilang nakawkaw. Kay kangilad man nga gamiton ang idealismo, gamiton ang lehitimo nga mga kausa aron pagdaog o mga posisyon, pero pag tungtong sa posisyon, hilabihan nila makapahimus, isalibay sa bintana ang tanang prinsipyo o idealismo o mas kawatan pa sila kaysa mga nag-una nila sa duyan sa politika. So, ang kodita, dili garantiya na mas maayong gobyerno ang makapuli. Ang kodita magbalampuson kung kurakot kayo ang gobyerno nga target o kung suportahan sa katawhan ang mga kodita, hoping na moarang-arang ang sistema. Pero din sa ato, kasagaran sa mga coup-plotters, pipilaran nila ang nilampos, kasagaran na pakyas, napamatud-an na mas kurakot pa sa gusto nilang koditahon. In fact, human sa pila ka tuig, nahimo na sila mga aliado sa mga politiko nga ila untang koditahon, nga ila untang palagputon sa gahom. O sa dihang nakatungtong na sila gahom, gilamian sila sa gahom, o gipalabuan pa nila ang gusto unta nila nga tangtangon gikan sa katungdanan. So kining mga huhungihong sa kodita, nagibutyag sa hepe sa Armado Kusog na si General Romeo Browner, way klarong detalye kung unsa ni nga kodita. Karong hapon, niluwat na og pamahayag si retired General Rio Eliseo nga kadtong ilang protesta sa September 21, lehitimo to nga protesta batok sa tika sa eleksyon sa 2022. Wa sila maghisgot og kodita. Wa sila makingsulti ni Browner na doon na sila destabilization campaign batok sa administrasyon ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. Iklaro ni Rio na ilang kausa malinawon. Wa sila magplano paggamit og puwersa batok sa administrasyon. Kaya usaman sa murabaog na igo sa expose ni Browner mao ang TN trio ni General Rio o sa ubang retirado mga general na nakumbinser sa mga ebidensya nga ilang nahipos nga gimaniobra gyud ang transmission o posible hasta ang kinatibuang resulta sa eleksyong presidensyal atong Mayo sa niaging tuig. Ang laing mga suspitsado nga na posibleng nagpasiugda ining kodita kung tinuod rin pasangil ni Browner, wa pa magtingog. Si kanhi Presidente Rodrigo Duterte gikataw na ospital kay nadakina sa iyang kwarto sa iyang Pinoy-ana dito sa siyudad sa Davao. Negatibo hinuon sa maseryoso nga injury sa mga x-rays nga gihimo sa Davao Doctors Hospital. Si Vice Presidente Sara Duterte Carpio nga mao'y mahimong beneficiary kung makodita si Presidente Ferdinand Marcos Jr. wa pa say pamahayag na giluwatan. Kaya nagkatkat pa og bukid o nangita pagkarinderya na ilang kalitratuhan na magpakimasa. Mahimo siyang magpaila nga gabahin siya sa masa bisan pagkapin 400 ang iya mga gwardya o bisan pag 650 milyones pesos ang iyang confidential funds karong tuiga. Kay kanang gipapas nga 650 million pesos nga confidential funds para na sa sulod tuig. Pero nahataga na si VP Sara Duterte Carpio o 500 million pesos na confidential funds para sa Office of the Vice President o nahatagan na siya og 150 million pesos na confidential funds isip Education Secretary. O iyan ang pahimuslan tibok tuig karong 2023. Kaya aprobado man kanang maong item sa sa national budget para karong tuiga. Wa pa say tingog ang uban pa nga mga grupo sa mga retired generals katong nasuko pag-ayos sa pag-reform sa pension system na posibleng nahilom na kay nauyo naman ni tahan naman ang mga kongresista ug ang mga senador sa ilang original nga plano na sama sa ubang mga trabahantes gobyerno pa amoton or pa kontributon ang aktibo nga mga sundao o mga pulis o mga uniform personnel sa ilang pension. So, magpabiling libre ang ilang pensyon. Ubos sa bersyon sa balaod nun na napasar na sa House of Representatives o posibleng kopyahon na lang sa Senado sa MUP pension, Military and Uniform Personnel Pension System.
So mao to'y posible na kahilom sa laing kiyaw-kiyaw sa mga retiradong general o retiradong mga koronel, posible nagbalampuson si Defense Secretary Gibo Teodoro sa pagpahilom nila. So, angay man natong hangpon ang kodita, dili. Kaya ang kodita nagkahulugan og kagulian. Ang kodita nagkahulugan og kagubot. Pero kung ang kodita nalay atong dag-anan aron sa pagpalagpot sa mga mapahimuslanon sa gahom, sa mga nahubog sa gahom, mahimong hangpon, mahimong suportahan sa kinabagan sa katawhan. Sama sa nahitabo adtong 1986. Katong maong kodita nilampos tungod sa suporta sa katawhan. Nasakpan naman to silang Enrile o si Ramos, nasakpan naman to silang Gringo Hunasan o kaubanan, pero ang suporta sa katawhan, ang usa ka milyon ka mga tao nga nagtapok diya sa EDSA sa Epifanio de los Santos Avenue aron pagpananipod nilang Ramos o ni Enrile sa Campo Aguinaldo o sa Campo Crame, mao'y nakapasibog, mao'y puyo sa diktadurang Marcos na nihulga unta paggamit sa mga tangke de gera, paggamit sa kinatibugang puwersa sa militar. Pero ang kadaghas mga tao nga maangid, mao'y nakapugong sa kapasista sa diktadura, paggamit sa kinatibukan niyang puwersa aron pagpabilin sa gahom. And finally, nibiya sila, nilaya sila gikan sa Malacañang o gida sila dito sa Hawaii. Pero ang maong talagsaong kadaugan gipapas na isip holiday sa anak sa diktador para sa sulod tuig sa 2024. Gipasangi lang kay na tunong og adlaw Domingo ug busa di na kanalang ilista sa isip special non-working holiday. So hinaot sa atong pagkadungog ining bag-ong giplano nga kodita, batok ni Presidente Ferdinand Marcos Jr., dili nato kalimtan ang leksyon sa nangagi nga mga kodita. Doon ay mga kodita nga nilampos tungod sa suporta sa katawhan at pagkasagaran sa mga kodita napakyas tung tiwa suportay sa katawhan. Kaya ang katawhan nakabantay na nga ang mga nagpasiugda sa kodita way kalainan kundi man labaw pa sa ilang gisuwayan pagpalagpot sa katungdanan. Nagkasalamat sa inyong pagpaminaw sa atong sugilanon karon hapuna nga naguluhan og kodita. O uban ni Dr. Iris o ni CB diri sa Bukirang Barangay sa Kasili sa Konsolasyon kini si Leo Lastimosa. Magpasalamat nga inyo lasad may gipadayon sa inyong mga Pinoy-anan, sa inyong kasing-kasing o hunahuna o padayon ninyong pagpaminaw sa atong panahom dayong kilom-kilom. Salamat CB girl. Sus kabuutan aning CB oy. Puyo kuno kay kasip ingon pang lolatining formal